Ogoy. Lah, balay. Pastilan. Wah, go, dito gitu. Ah, daga na gyud ang pano. Nakaw mo. Wala yung tao dito ano? Wala ra. Tay. Paano karon lang yung mga bato? Dala. Luka atong dako nga bato ni Kuya ang balay na ba? Pusgay. Sunod. Dak. Ano sunod mo na mabungkak? O kana mo kuya maigo nang. May gani kay katog yung dagana ug wa mabangga to sa kabato na kuna. Oh. Kuya ngo kuya na mo Di akong kumpensahan na ni Debe. Dako pa kay mo igiray o toro. Oh, kay nato mga pili. Kana ba kana? Kana may dako kayo? Akan na. Nadako wag na batuwa oy. Diri no na, murag diri na ligira na. Oh, diri na dito. Uta balo no. Hey, hey, hey. Wag gid mo dito na. Para magtataon sa pumahagat ng sa po balay ni RR. Katog yung ligira. Oh. Magani ka na igo kuha. Bato. Sige, pwede gulo-gulo. Iguan na igo. Ya? Oh, ang katong namuyo di ako na. Karon gina na hunog ha. Adlo na tong Lalala, tumba na, tumba. Hadlok. Ano yung buntayanan ginana bay? Okay. Oh. Ano tagulito na nakubato eh? Ha? Dito ko na pundo ko.